Unsa man ni Sir Dot? Mami mong habit. Oh. Pila ka kwarto pud na? Ha? Pila ka tawo pud ka to? Ayan. 4 kabukta ako makasulod ni. Wala mo tent kani pwede niyo abangan. Sir, doon sa ngalan din nga lugar? Kung mo dahil sininto, aga na hawag Mount Millionaire. Mount Millionaire. Ladies and gentlemen, this is Mount Millionaire. Ya, laon na. Hallelujah naman si Mama. Sige na sila picture oh. Oh, sila na mga 50 likes na siya, 50 likes. Pila ka likes yung gi-expect ane? Mga 100? Mga poultry farm, poultry din ako. Kani sir, tagpila po yung mga kunan eh. Walay bayad ni. Free use. Pag ang entrance, why entrance? 50 ang entrance din eh. And then taman, unsay oras taman? Gikan sa adlaw na. Pag gabi mag-plus ka og overnight charge na 150 overnight charge niya katurang katong 4 person nga room. Oh, ang naapa. Tent na lang uban. Okay kani siya para pang tent. Kung wala sila tent, naatay tent pa ba? So kani pang Instagramable guys nga mga kuan. Wow. Mabag yun yung nakitaan dito sa kuwan, no? Katong siya maramag, mali siya nga merkado. Oh, sa lugar ni. Piki lugar na. Oh my God. Picture sa ko, Arm, kaya wagi ka picture sa ako ka na mga nganan nito. May mga ipangbilin nga mga pertanawar ko na nga view. Pero if ever na kaani my future wife kung gipaan ta kada ni giuban ta ka, that means you're the one. Aww.
You're the one for me. You're my ecstasy. You're the one I need. Sus, in taon, di pangmingaw sila mga asawa. Palihog ko, pakitag sila mga asawa ani. Sila, gawin na gila sila. Nagida yung akong asawa. Nagananan gila. Nice weather. Look at that. Once again, last view. Guwapo kayong view. Overlooking. And then, sa yung na-feel na mga utang na dumduman o nalintan? Oh, lintan. Nalintan. Sa lugar makalimot sa mga utangan. Ba? Ikaw, ma'am. Kapila ni mo na ni ma'am. Kaduhan ako na kami dari, sir. Approach kay mami. Overlooking tayo. Makakuan ba? Murag makawala sa problema? Wala problema. Sa balag kadjut lang. Oh. Ikaw, sir. Unsay mo maingon doon ni sir? Kasi tayo. Kay? Now you guys, tanan. Now. Tapos? Gusto ko mabalik din na pita. With? With Master Pope. Taka, imong wife mo. God. Nga ako niya mo doon. Ala. Kita magyapon, kuyog. So, na ako'y partner tapos partner po ni mo, ana. Yes. Para lingaw at the same time. Guwap. Pre. Siyempre. BSU na, BSU. Annex ni. Annex. So, feel na ako mabalik di ko din with someone special. Medyo lisod lang ang dalan, no? Gikan dito gid sa highway. Unsa to nga highway, sir? Old Highway Sairi sa Impasugong. Pwede ra mo mangutana asa ang Mount Millionaire. And then medyo mga Fortuner makasaka gyud ang mga Fortuner ani. Next time, bangayan ninyo. Please subscribe sa akong channel daan. Please subscribe and follow Master Poppy Facebook page kay Ponpohon. May bawaan ra gid ninyo kung kinsa gid akong daton ni. Who will be the fortunate girl? Abangan. So, until next time. Bye-bye.